Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Nairis ko sa akong... Nang-iris ka? Yung mag-iris? Nang-iris ko sa akong mga video sa akong cellphone. Uy! Naapil man akong iris. Diya, Huwag yun ako tuyo agaw. Sorry yun, ha? gaw, saman. Gibuangan ka na ako, gaw. Go. Tarong, ha? Why? Ikaw pa? Binuangan ko down. Nairis lagi na ako, gaw. Mauna. Ano ka, na ako, gaw, eh. Mutiwas ako gatog, ha? Be, patanawa ko sa mong cellphone, be. Ha? Be! Uwa na lagi. Unsa ka man? Gaw. Nagkailangan na ako. Kontra ko kayo sa tao, kanang buangon ko ba? Mupatay ba ko, bisag kadugo pa na ako. Unsa? Bida. Ops. Ay, nalagbangon. Sorry, gaw. Sorry kaayo. Ingnan ka na bitaw kang daan. Di ko gusto binuangan ko. Ang iyong cellphone. Ako pagkitaon. Musibat ko daligi ka din eh. Magdali ko sa mingaw pa malibot. Ikaw ang sadaan ng tanan. Ikaw, Joel. Ikaw! May kinatong sabot. Ngayon mong kuhaan ng video. Kuhaan na yung video inyo buhato ni kata. Pero nagplano kang umo na mong kwarta. Kung nagtarong ka pa kunta, dili ko ta matuog sa dayon. Nasayod ako sa ngayon kung buhaton. Sabay. Si Joel. What a good day to wake up. Wa din nga kumpana kay tuwa uban siyang kabit. Basta unsa pagpunduhan ko din eh. Shit. Napaw na hinoon. Mag-return call ko. Nag-text siya. Ari ako sa kong gipuyan. I need you. Sure. Wait for me, darling. Magdali ko. Atuon ko si Joel. Aron malimot ko sa kong kalakot kag Armando. Hey. Good morning. Breakfast in bed for you. Armando? Dili kay kumulo ang maayong muluto, ha? But I hope you will like it. Salamat. Sugod ka ron, di na ko gusto bubuhat ka pa sa likod din, ha? Magkuhat ang katabang. Unsa? Armando, di na kinahanglan. I insist. Di ko gusto mahago ka, ha? Tingalig, mapiktaran pa niya ang atong baby, di ha sinuntian. Ibaw ka, never expect. Wa ko magdahom nga sa akong pangadiron karon. Makahimo pa di ako. Nga makapaton pa di taganak. Busa amping ano ka mo. Ihata ko niya ang tanan nga makaayo alang sa atong anak mahal ko. Melody? Nganong mihila ka? Natlok ko. Kasabot ko. Ayaw ka hadlok. Dili ko ka mo pasagdan. Ibilin ko na ni Eric ang magdumas sa akong mga negosyo o magpalayo tagkikan tinhin, Melody. Unsa? Gusto ko magsugod og bagong kinabuhi uban kanimo sa maabot ang anak dito sa layo David. Usa lang ka simpleng kinabuhi nga layo sa kasama. Armando. But I have to settle everything sa dili pa kita magpalayo. Pakikitaan ko na sila siya katabi, Eric. Makisulti ko nila. Salamat.
Yan ako, sige po ani Joel. Ang buang, huwag yun mo tupag sa akong tawag. Tingali nakatog og balik. Pero apli og tuta ang pultahan din sa atubangan. Masoda lang ko. Malawas ko sa iyang lawak. Marasap mamingaw kining dapit nga nahimutangan siyang kipuy-an. O dili ko magpanagana sa pag-anhin niya. Nakatog yun og balik. Wagad siya makapantay nga misura ko sa iyang lawak. Nagkuba. Lawson ko siya pagkakos. Wake up, sleepyhead. Wadon ta ka ng imong duka. Kapugno pa ni mo. Wait ha? Sa pagkadig ka pa na kung basa ilam sa imo. Ay! Dugo! Nagkadugo nga ako mga kamot. No, no! No! Magpalayo ko din eh. Patay na siya! Patay na si Joel! Kailangan magpalayo ko gikan din eh. Oh, shit! Nagkurog ko mayong akong kamot. Dili na ko mga ngawi. Nagkadugo nga ako mga kamot. Oh, God! Kasi nagpatay kang Joel. My God! My God! Alam ko sinina. May dugo usab. May extra ko nga sinina din sa kong sikanan. Mag-ilis ko sa unahan. Joel! Joel! Ay! Si Jerome kining nanawag. No, dili na ko tubagon. Nagkurog pa ko sa kadlok. Tingalig. Oh my God! Sa angay ko buhaton. Gabihaan ko si Joel. Tingalig buhay pa siya og maluwas pa kung dadun ko sa doktor. Pero bugnaw na siya. Wala mag-ihok. Tingalig ma-appeal ko sa investigasyon. May buong sila kung nga nung naabot ko dito na pita. Diyos ko! Si Jerome kini nag-message. I see you. Si buting ipasabot. Nagpadaan usab siyang minsay. Nasayod ko sa imong kipahat, Agatha. No! No! Si buting ipasabot. Nakita ka ko ni Jerome? Iya ka ko nasundan ka ganina? May kipadas ang imahin. Hulagway kininamo ni Joel nga pulisuway mga sapot. Ngano na asa ni ini? Ngano nga? Hello? I see you. Where are you? Nganong may hulagway ka naman ni Joel? Diyan mo ka na makuha. Pagkikita na ko, ang pasayot ka. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!